Nakugang ang mga Sugbuanon sa dihang migawas ang taho nga nag-ulan og nagpasad ang kwarta sa Viaduct sa South Coastal Road tuo sa CC-Lex, Martes sa buntag. Gani ang mga motorista nga naa mismo atol sa nahitabuan, nagdali-dali og punit sa tag sa kalibo 500 peso ug uban pang papel nga kwarta nga nagpasad sa dalan. Ang uban kanila nakuhaan pa sa video ang pagpunit sa kwarta. Nasairan nga ang maong mga kwarta gikan sa bag sa remittance collector nga si John Mark Barrientos, kinihuman nga naguba ang zipper niini, hinungdan nga nagpasad ang dulan 4 million pesos nga kwarta. Natingala na lamang siya nga nung nagkagaan ang iyang dalang bag ug diha na niya nasairan nga nangalupad na di ay ang mga milyones nga iyang dala. Dinhi sa atong gibarugan karon sa South Coastal Road kung diin nagpasad ang milyon ka pesos nga kwarta gikan sa naabli nga bag sa usa ka remittance collector. Ang Cebu City Police Office mipailaw na silang investigasyon kalabot sa maong panghitabo ug sa karon pagpadayon sa pagpangita sa maong nipunit or nakapunit sa maong nga kwarta aron mauli na kini sa collector. Nagkanayon ang hepe sa CCPO Police Colonel Ireneo Dalugdug nga miabot na sa kapin 2 ka milyon ka pesos ang na-recover nila nga kwarta gikan sa mga namunit nga motorista. Kagabi adunay 21,150 pesos. Di ba kagahapon ang atong matikdan nga 2 million sa 4 million ay nabalik o na-recover nga na 2 million and 83 pesos. Kagabi adunay gi-turn over na 21,150 pesos. Unya kaganiha sad adunay ni adto og nag-turn over og 10,200 pesos. Didto pud sa Carbon Police Station kagabi aduna pud di ay nag-uli og nagkantidad nga 13,500 pesos. Dugang pa niya, sobra pa sa 1 ka milyon ka pesos ang angay nila nga ma-recover. Nag-awhag usab ang taga CCPO sa katawhan nga unta iuli na ang mga kwarta nga wala pa na turnover. Dugang ni Dalugdug nga makonsiderar nga pagpangawat ang gihimo sa mga namunit ug wala ni uli sa kwarta sa maong kolektor. Bahad sa direktor nga mapasaka sila og kaso sa mga nakapunit o mipunit sa maong kwarta nga walay planong muuli sa tag-iya, ilabi na katong mga nakuha sa video nga anaa na karon ang kopya sa PNP. Yes, makonsider siya nga theft kay sa atong balaod manggod kung naa kay makit-an nga butang o property nga kabalo ka dili imuha unya imong na-recover kinahanglan imo gid na siyang kung wala man ka kabalo og kinsa ang tag-iya i-turn over nimo sa proper authority para makita nga wala jud kay intention nga kanang intent na makaginansya ka or makakwarta ka. Kini si Chirian Virador, Benedicto College Com intern alang sa My TV Cebu.